Ingon si Bobby Tapia, dili na daw makailad og dagko ang MCGI, mao nga ang gagmay na naman daw ang ilaron. FYI, Bobby Tapia, lami kayo mailad diri sa MCGI. Kay ngano, maundang ka sa imong mga bisyo. Dili na ka mag sugal-sugal, dili na po ka maghubog-hubog, dili na ka mabuhat og kadautan. Mao nga ang among mga anak sa MCGI, ginatudloan na mo nga bata pa makamao na magpuri sa Ginoo. Ingon man sa Biblia nga ang umawit ng pagpuri sa pangalan ng Panginoon maayo. Pasabot, gitudloan na mo ang mong mga anak nga maghahimo og maayo. Ambot kung ano nga ang imuhang interpretasyon lain man. Noon mailhan gyud ang tao kung unsa gyud ang nasa sulod sa iyang kasing-kasing. Kapag ka ang binuhatan nga maayo imong tagaan og daotan nga interpretasyon, mo ni magpailan nimo kung unsang klasiha ka sa mga tao. Unsang klasiha ka sa nga tao, ikaw Bobby Tapia. Sige lang, kung mao na imong gusto, padayon lang, wala may problema, kay kami magpadayon man pud mi sa amo ang mga binuhatan. Ang MCGI adunay kaugalingon nga libreng eskwelahan, libreng klinik, aduna may mga mobile clinic na nintoy-tuyok sa Luzon, Visayas ug Mindanao. FYI no, i-duplicate yan siya sa mga duol-duol nga mga syudad. Mao nga okay lang, bisan unsa pa inyo ikasulti sa MCGI, magpadayon ang MCGI sa paghimo og kaayuhan sa among isig ka tao, hilabi na gayod sa mga kaigsuonan sa MCGI. Bobby Tapia no, hayag kayo ang imuhang pagkatao kung unsang klasiha ka.